Malagtig mo nga makalingaw kaninyo. Mapati ninyo sa Timothy. Uban gyapon ang kanunay nga mulingaw kaninyo. Ay mga, kung nakuitig mo ha, patis pagkaon eh. Nag-ana ninyo. Sige, aliyaw ng tig mo. Sungaw, gisugat, gisugat, ibangas, ay wang magtamon. Gisingkok, gibungkat, gibungkok, itibang, ay wang magtamison. Bihungaw, ni sanang, isinaw, ni kitang, kay kiin na nitaw. Pag-ubo, pag-ugas, pag-umba, pag-waswas, humot, lagi, kanon, unsaman. Unsaman! Lagi, nakatagaan ko dahil mo, bright. O sige, napinit ka duhang tig mo ha. Naligo ang upaw na kuyo sa takaw sa umang pamingaw. Ang ulo nagsinaw, huwag kamaw tungod sa kaulaw. Manambong tunaw sa gamay na tagyaw, magtunay ang upaw. Manilang mananaw sa unaw nga sabaw, sa pinahamyang pasaw. Sama! Ha? Sige. Ako, Brad. Sa akin kuros muna ako, ha? Maot kini mga tigmo nga sayon lang tag-anon. Bisan sa gagmay bata, dali lang litukon. Kuno galing doon at kay tigmo nga lisod pagsakton. Ikaw man ang nagtigmo, imos ang badbaron. Imos sa badbaron. Bata, standby sa ta. Ito sa pasuluhan ang tungkumbo. Ay mamalahon sa kuto sa isunod tigmo. Ha? Mga bata, panagpagkala nga itong kumpo. Karon, andam na mo ha, ikatko katig mo. Anya? Nagahi mo homo, kuya mo, kulihok lami nga hinahon. Pero yung lahat mo luwang, pinang lami nga kumodon. Musuot mo kuha sa lumang mapasakla, nahulputon, lakwaan kuwaon, hiwang Marilo Donato Blas, hi. Kang Ella Donato Nonong, hi. Thank you for watching. Angelanos, hi. Shout out sa inyo. Nahala, tapos na ito ha, makita ka sa sunod. Maong kini mga tigmo, nga sayong lang tag-anon. Isang sagat may bata, kalilang litukon. Kuno galing doon ang kay tigmo, nga lisod pagsakton. Ikaw man ang nag-tigmo, ios ang badbaron. Atong oras may gala, doon na kita ay 12 minutos milabay sa alas 4 sa kahaponon. Dinhi sa to gasibiyahan sa DXH. Mayong hapon kaninyo mga higala, mga suki na mong tigpaminaw. Welcome sa to ka programang Tigmo sa kahaponon. Adlaw karon nga Miyerkules, Mayo 27. Uy, tulo na kaadlaw no? Tulo pat. No. So, 27. So napay upat ka adlaw no bago mahuman ang bulan sa Mayo mga pinangga no. So kumusta kamo nga tanan? Welcome mga to mga kalumunan din ha kaninaw ug syempre sa pagtubag sa tugatigmo karong adlaw. It's Wednesday. Uy, happy birthday. So may nagsilibrar karong adlaw siyang adlaw nga tawhan. So ang pagkaibaw nako si Yami Halipa nga nagsilibrar siya adlaw nga tawhan karong adlaw. Happy birthday Yami. Happy birthday Yami. Happy birthday. Happy birthday Yami. Yun, so happy birthday si Miss Yami Halipa nga nagsilibrar siyang adlaw nga nagtawhan karong adlaw. So more birthdays to come and good health always. Stay young and beautiful. Ay! Ay nako.
Yeah, sunod na kita 14 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon mga higala. Kumusta nga itong mga kalumunan dila karon sa mga kabukiran. Live na live kita sa atong Facebook Live and YouTube o YT channel nato. Kuya Jeff Donato gihapon mga pinangga. No? So kamo ay welcome sa pagtanaw, welcome sa pagtubag sa tugatigmo nga hangtod karon way nakatubag. Kaya pinakumatubag na. So siyempre tawag kamo mga higala. Hoy, hi nga to kang Miss Lynn Inutan. Yan, salamat Lodi ha sa pagtanaw sa tuga live kang Janet Casilaw, Arlene Magbutong, Beverly Margalio, thank you so much sa inyong pag-tanaw, pag-BG din ha. Galingan ay, yun o. So, kumusta ka mo ha? Daghang salamat. Sabi ni sa'yo ng pulong, daghang salamat. Madaig na salamat. Ayan, so may hapon sa tanang mga naminaw diri sa tuga syudad sa Mate, sa 26 ka barangay. Nahisa ko pining atong syudad, no? Diba ko ubad karon dira naglanog-lanog ang atong subihanan. Dira man sa mga kabukiran, dinhima sa kapatagan. Yo, sa mga kaigsulat mga mangingisda, mag-uuma, mga trabahante sa mga nagkadaya, mga pribado, pampubliko ng mga opisina. Yan, so may hapon na kaninyo nga tanan, no? Salamat. Kung naminaw, kung wala, okay lang. Okay na kayo. Ay, nako. Yan, so kung doon mo itubag mga higala, maragyapo na nga tugalinya. Tawag lang kamo sa tugalinya sa 0909-956607-3. Tuga nga tugalinya sa TM 0953-4218545. Mo na nga tugalinya mga pinangga. No? So tawag mo ha kung doon mo itubag. Kay basig ka mo nang maswerte nga makatubag o makadawat sa itong mga pampremyo. Doon na tayo load ha, mikabat na o 440. Ako na di no? Sida ko ng load na to. Plus ang ato nga cellphone, radyo, chinila, sorry. Chinilas din mga higala. Ang nabilin din is kining nahibilin lang, ang kining bugas nato 5 kilo plus ang sabon, no? So maninyo madawat yung mga premyo o ang atong cellphone, no? So maninyo madawat. So sayang, no? Kung di ninyo matubag ang atong tigmo, pero naghahatag man ta every day. Kay last week naman muhatag kita another na pod karon nga clue. Ay, ganahan ko. Another clue mga pinangga sa tugatigmo karon tagina ninyo. So kibaw ko nga nagahulat mo so unsay another clue nato nga ihatag na pod, no? Every day step up man ta sa atong clue sa tugatigmo. Imposible di matupag. Kagahapon naghatag kita og makita magunitan, dili nimo magunitan kung nakabihis ka, nakapurma ka. Unya pagkasunod nakapurma ka, nakalakaw ka, makalakaw na ka, o palarga na, o di ba? So another na pod karon kadlaw is another na pod nga kun ato mga higala kining atong clone ini hatag na pro taw. Lat lang mo. Na kun suntukan ka to. Enjoy. Karon hatag na to mga pinanggaan. So lat lang kay pasig mga suko ni Ubanbag tugking apay nagchatri sa kuha na ya ang balak ayaw kalimti kay pahinuod nako sa kong lula kay kagahapon adlaw mihilak pagkadungog sa imong balak ay yawa ha sana helak ya suming hapon sa tanang mga nanay nga minaw dira labinas mga tatay hilig sila maminog tigmo-tigmo kay ang tigmo-tigmo mo na isa sa mga kanila tradisyon. Ang tigmo-tigmo mo na isa sa mga kaniadto bata pa ta mo na ginaingon nila nga tigmo-tigmo agukoy ugma na ta maghasoy kung walay hasoyay so mga pinanggaha so
Ay, hi, kay ngadto kay Juna 3 de Luna. Thumbs up, Sir Jeff. Uy, salamat ha. Dili lang ko host. Uy, hi kay Miss Lynn Channel. Salamat sa pagtanaw, pagtambay-tambay din ha. Yan, salamat ha. Kanya Kuya Jeff, pakigreet lang ko sa tanang mga naminaw diri sa Don Enrique Lopez, labi na sa mga taga Don Salvador. Minaw, mga taga Barangay Mayo, always Minaw Imo. Kuya. Always Minaw Imo. Mabait ka, okay ra? Kasi mabasa. Kaysa sa mga walaon ng mga litra, di maglisod tagbasa. Mas ganahan ko yung nga nabasa. Importante nga mabasa lang yun. Usahay manggod pang walaon ng mga litra, maglisod kita tagbasa, bisag sa kinsa pa. Bisa pag doktor mga pinangga, maglisod tagbasa, walaon ng mga litra. Pero kung diling ni walaon ng litra, panigurado, mapasag yun. May hapon kuya, pakigreet lang ko sa mga sundalo diri nga mga gwapo. Uy. Mga gwapo daw dira sa may dawan. May hapon sa itong mga kasundaluhan, mga frontliners yan ha. So magandang hapon mga Tagalog, mga Tagalog muna sila dira uban ha. Dili tanan mga Bisaya na dira. Mga Tagalog galing yan Maynila. Yan sila mga 28 IB. So magandang hapon po sa inyo diyan mga sir. Alam mo, nakikinig yan sila ngayon. So magandang hapon po sa lahat po ng mga kasundaluhan natin dyan. At dito po sa may Mati, no? Sa 71st Infantry Battalion o sa 67, no? So magandang hapon po sa inyo dyan mga kaibigan, no? Kaibigan yan, no? So thank you so much ha sa pakikinig dyan ng ating programang Tigmo-Tigmo. Kuya Jeff, kung sa number nimo sa imong programa, muhatag na pudbaya ka og klo. Oy, bitaw. Ang ako nga number, kung mutawag ka, kung gusto ka mga mutubag, 0953-42-218-545. Mo na nga tugalin niya sa sa TM. Kunya ang smart is 0909-9566-073. Yon. So mo na ang imong tawagan kung mutubag ka sa ato katigmo o kung na kay tubag. Ay makalig kamot yun nga makatubag ka kay sayang no. Sayang. Ay nako. Hi kuya, may hapon usab. Ngano man wala naman. Pakigreet lang sa akong husband nga nagtan-aw sa imong live. Uy, salamat sa husband ni Beverly Margalio nga nagtan-aw karon sa atong live. Uy, salamat sir, salamat sa pagtan-aw. Kung hi nga to kang Joy Sangkaan all the way from Davao City. Hi, salamat. To Anavil Sumambot, may hapon. Rickmar Donato, may hapon, kumusta mo dina? May hapon greet na ako ang akong mama na si Rosalinda o sa akong papa na si Henry Donato, sabi na sa akong auntie na si Gingging Donato, sa Imbana, Dodong, Atugan, sa tanan-tanan nga naminaw sa programa. Salamat o gihapon dira sa may maganipot Manay. Salamat sa pagbasa kuya, coming from Rickmar Donato. Donito. Yung pa sa mga kuan. Donito. Sana all Donito. Hi Kuya Jeff, pakigreet lang ko sa kong pinangga nga papa si Jeffrey. Oy, ang pangalan niya si Jeffrey nga nag-birthday karon. Hi pa, happy birthday. Wish you all the best. I love you pa. Request ko kantang birthday song Kuya Jeff. Uy, happy birthday. Sige, patugtugan nato na siya kay siyempre. Sama ni Yami nga nagsilibra karong adlaw. Happy birthday, Yami. Kaduha na. Birthday to you. Yahoo! Happy birthday. Happy birthday to you. Ayun, o siyempre sa tanan-tanan na lang, no? Sa tanan-tanan na lang. Nagsilibra silang adlaw, manatawhan karong adlaw. Kang Modex, mapayo Kuya Jeff, ngayong hapon, watching from Manila. Salamat, ngayong hapon mga taga Manila. Manila. Welcome to Mati City. Mati City, Mati Pajo, City Pajo.
Ay, may hapon kuya, watching from Sagasa. Hoy, may hapon mga taga Sagasa. Kumusta mo dira? Naka-home quarantine maghapon? Nako! Dapat na home quarantine maghapon ka, no? Para kita sa pagsunod sa mga balaod nun, kaya di kita mo sama ni Kuan, Kapitan Iga Balera, nag-publish Facebook. Nasuko siya ba kay kuno ang kining mga batanon or kining ubang mga tao dira sa barangay science wa ko na minus iya ha. I-publish pa bitaw sa Facebook. Oh, kumadakpan ganit ta mo. Di mo magmahay. Pandadon ta mo katos metro provincial jail. Tama bitaw. Oh. Gikapoy na ang akong mga ang gingon niya dito, gikapoy na ang akong mga saman. Mga tano doon niya, pagkapoy na. So, tama man po, di ba? Na-adin nakita niya nga nag-basketball, na kuno naglakaw-lakaw, nag-jogging-jogging pa kuno morning, every morning mag-jogging-jogging pa daw kuno. Walay social distancing, sige na pagwapo pag... Sige tao. So, tuman gihapon kita sa mga balaod nun nga gipatuman nila sa inyong barangay, no? Dili kita magsupak-supak para ka na sa ato nga community. Hey, Chef, good PM. Uy, hindi mo masuko. Mamumusta lang ko, pa-shout out diha sa Matabang, sa Amodo family, Kalugmok, Munico, Bunta, Blas, ug sa mga Magno family, especially kay Miss Joanna Mabayanban, ug sa akong sister na si Manilyn Kalugmok, Munico, Bunta, ug sa akong mama na si Roselyn Munico, Kalugmok, especially po diay sa akong anak na si Marchie, ug sa akong pagkumangko na si John Lee or John Lee, ug Bunjong. Thanks pagbasa kuya ang nag-greet mo si Maricel Munico, Kalugmok, Amodo from Mati City. Complete to goodbye. So daghan salamat sa pagpaminaw may hapon dira kaninyo nga tanan mga taga Matabang, Tawka nga Manay, ikaabot ko dira nga area. Tuong panahon nga bata-bata pa ko abot ko dira. Pero karon wala na. Kay medyo nagkatigulang nako. Ay wa na gyud. Parang ka na hapit na tulo na kapilo ang kalendar. Magpaday gihapon ko. Kaya kita buhat na lang galing ako magsulat og mga balak kay balak ko sanang mahalin kayo. Sana all. Alright, so unsa may tubag ninyo mga higala, akong balikon ang atong tigmo mao kini ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay unsay tubag ninyo niini tawag lang kamo sa tugalinnya ha. Balik ko na to ha, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay mo na katugad tigmo. Ang atong kalinya sa TM 0953-4218-545. Mo na katugad niya sa TM ug ang atong smart 0909-9566-073. Ay po diya. Alas kasi sa inay po di mo magbasa ng number. Ay dako po yung sa imo niya magkuan ka magpapuso kag basa niya ang imong number. Ay nagtubag diri. Nagpadalag sulat. Ay sa kung nato ni atong bulang kristal di ay kibasig mo masuko ni nagpadalag sulat ba wala na ako gi sa bulang kristal no. So mao kini niyo madunggan kung ang inyong atubag sa tugatid mo ay mali. I'm sorry my love if I broke your heart last night. Hoy, kung tama. Singit ang mga tao. Kung tumpak. Kung tumpak ang inyong mali, no? Pero kung mali gani, I'm sorry my love inyo madunggan. Ug dunay nagpadala og sulat dinhi mga pinangga nga motubag sa tugatig mo taga asa ni? Taga Purok 1, Barangay Badas, Tagawisan. Ug mao kini ang iyang gipadala nga sulat. Ako pasahon ni Del kuya dyan. Ano na ko ipadangat na sulat niya sa ilo. O sa kini nga pagtubag. Yan ang yung tipo. Gusto ginut ako nga makatubag. Ang problema ko yan.
Sila kong balik-balik daw sa istasyon. Watchin ko ka ba? Saan naman yan ko? O karon, misway na po ko padala. O ang akong tuba ko Jeff. Okay. Tama ba ng battery kuya? Akong tubag. Ang battery! I'm sorry, mama. Ay, mali yun. Ay, salamat kuya sa pagtubag. Ang akong pangalan mo si Massimo o Maximo Felix. May hapon na kanin yung tanan o taga DXH. So, daghang salamat ha sa imong pagpadangat og sulat diri sa ato ang problema dili gihapon Sir Maximo Felix. Dili gihapon tumpak na imong tubag ang battery. Kadaghan na daw siya nag-adto diri ning sulay og tubag. Ang problema ang iyaha nga tubag mali gyud tanan. Pagkamalas ni gyud. Pagkamalas lang. Ay nako. So mali gyud no, mali imong tubag ang battery, no? So karon mohatag na kita og kining another nga clue mga higala. So kagahapong adlaw magunitan, makita ug nakabihis ka o nakapagwapo ka. Ang ikaduha or usa nako. So magunitan, makita, nakapagwapo ka, mulakaw ka, nagkaroon mo sakay ka. Karon mo sakay ka. Masakay ka. So ugma lahi na gyud. Dito na gyud siguro sa area. Musakay ka. Sumunod mo na another nato nga clue mga higala sa tuga tigmo. Musakay ka. Musakay ka. Musakay ka kung kasing-kasing. Mo na ang another nato nga nga close sa tugatig mo. Musakay ka. Kasi sakyan kuya, ambot lang. Ambot lang. Basta musakay. Musakay. So, na mga higala. Si Jeff, dili na siya susi o sakyanan. Mali gihapon na. Watching from Davao City. Si Jeannie Magbutong. Hi, Jeannie. Kuya, kwarta kuya, unta, tama na. Mali gihapon ang kwarta. Kuya Jeff, may hapon, greet me diris Pantukan di Oro. Barangay Las Arenas, Pantukan di Oro. Uy, may hapon. Good PM. Greet na ako si mama ko papa nga nakaroon sa bukid na naminaw nimo karon. Taga Barangay Las Arenas, Pantukan, Davao de Oro. Salamat kuya. Uy, may hapon mga taga Pantukan. Taga Davao de Oro. May hapon kuya, pakigreet lang ko sa mga mandaya nga naa diri sa Manila ron. Uy, may hapon daw mga taga Manila na mandaya. Lalo na yung nakakaintindi ng Tagalog Kansalan. So binabati ko po kayo magandang hapon po. Yun. Kuya Jeff, good noon. Watching from Barangay Rizal. Hi, mga taga Barangay Rizal. May hapon, kumusta mo dila? May hapon dila kang kapitana kang Kap Guillermo Mariano. Uy, may hapon la Kap, labinasta na mga tigpamino dila. Kang Kulbot si Katampaw. Tinorme. Naka-home quarantine ba gihapon ni sila ron dila? Naka-home quarantine. Karigapon, naka-home quarantine mo gihapon. Pero ako kanunay, naka-home quarantine mang gyud ko. Kasing-kasing naka-home quarantine gani. Ay, sana all. Alright, so sa man, salamat kay Lizelle Morales ng Tagum City. Maraming salamat Miss Lizelle sa pagsuporta kanunay sa tugo programa. Ay kung walay Miss Lizelle, wala tayong mga pampremyo sa mga makatubag sa tugattig mo. So daghang salamat Miss Lizelle Magandang hapon po sa iyo dyan. Pinabati kita dyan sa may Tagum City. Tagala kasi yan So kailangan po na magtagala po ako ng Kansalang para naman po makahintindi sa Miss Lizelle. Pero hindi, makakahintindi siya ng design ng Kansalang po. So sa Tagalog, talagang Tagalog talaga siya. Matagala talaga siya. So salamat po Miss Lizelle Magandang hapon po sa dyan sa Tagum City. At binabati ko po ang
buong pamilya nyo ho dyan na nakikinig ngayong hapon na ito. Tagalog yun ha. Sige. Ano na kita 34 minutos bilabay sa alas 4 sa kahapon mga pinangga namong tigpaminaw ato na pagasugdan sa pagpatubag kining atong sugilnan. Ay, atong tigmo. Ang atong tigmo ay ani ay tigmo kung jutay labing dakuan apan dakuan labing jutay sa may tubag ninyo diri na kita sa tunga linya ato taga pagtagad yung tubag sa tugat tigmo. Hello. Maying hapon. Maying hapon kinsa ni? Si si Beverly Margalio. Cute man di kagtingog markag si Angel. So, unsa may ato mo tubag ka o si tubag nimo sa tugatig mo? Tuan kanang dili na siya nagtay. Niktay. Oh. Yes. Kagahapon ay nagtubagaan niktay. Ay. Niktay ng puso ko wala. Pero niktay kanang imong nga tubag mali yun na siya. Okay. Pagris na lang ko gamay kuya. Sige, padayon. Pagris lang na ako, tanan ko ba na ako din sa balay o ang mga silingan nga namin sa imo. Tayo na shot. Ay, salamat. Oo, salamat sa pag-greet. Ngayong hapon sa inyo dila sa mga taga-barangay. Butan din yan. Salamat. Ngayong hapon ka ninyo nga tanan. Mga taga-Tarragona. Tarragona. Labi na dila sa may Kanggusan, Tubaon. Kaabot ko dila. Second time siguro to. Second time. Itong bata-bata pa ko nga tuko dito. Kanya katong 2014 ata 2015. Nga tuko din ha ning tan-aw ko niya ng pulse din ha. Nga taas kaayo pagka ning perting duta. Niya gipapirma mi ni kagawad ni kaming kagawad unta si kagawad Kuya Narciso, tawaga ang kulmas po. Bata pa doon siya. Bago ni mo kuya, ang lain tayo. Ay, may hapon ka Kuya Narciso dila, subay ko at Kanggusan, Tubaw, Tarragona. Hapon kuya. Ay, may hapon, kisa ni? Rose ni kuya, Don Martin Marundan. Ay, Rose, taga Don Martin Marundan. Diba? Na nagpag-greet kanina, mga taga Don Martin Marundan daw. Ipag-greet daw sa programang Tigmo kay kundi daw na ko i-greet. Mga doon sa estasyon, maglalag-lag araw. So, singhanin mo si? Rose kuya. Rose. Ay, parang bulaklak. Magandang dilag. Ang meaning ng mga rose is magandang dilag. Sumutubag ka sa tugatig mo, Rose? O kuya, try lang. Kung siya try ni mga tubag? Kuya, din na ka ng kolon, pahumot. Pahumot. Pahumot ka. Kay mulakaw na ka, anak. Colon. Hi to Maribel Blas. Thank you. Ay, mali gihapon. Sige kuya, salamat. Ay, way sa payan. Daghang salamat po sa pagtawag ha. Nabilas ni pagpaminaw din ha karong hapon na. 37 minutos bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Oy, may hapon nga to kay Boss Boy Bangas. Dino sa karon. Ang akong amigo nga walay paglubad. Mubanat yun. Address may kapitol. Salamat ha, salamat bay, salamat. Ay nagatanaw na sa tugal live sa Facebook. Salamat sa pagtanaw. Diga po kita sa tugalin niya. Hello. Yo. May hapon kinsa ni? Kinsa na piliw? Ha? Archie Ligis. Sir, putuman ko. Oh, mutubag ka. So, taga-asa man ka, Archie Ligis? Mayo. Sa Mayo. Sa Mayo day ka. Taga Mayo. Igusan mo si Kuya Tatay Lolo Chris Ligis. Igusan mo na siya. Imong? Yo. So unsay tubag nimo sa tugatig mo? Buhok o. Yo. Buhok og Yo. Dili gihapon na. Usa pa. Usa pa man. Ay wala na. Yan ang gipaw. Subot pa sabot wa na si tubag. Kay kung napa si tubag panigurado.
Ano ba to? Akong tubag si Jeff B. Kaya! Hey, another caller nato sa Tugalinya. Hello! Hello. Maing hapon. Kuya. Oh, si Kinsan eh. Tubag ko, kuya. Sino pangalan ni mo, ma'am? Julia, ang bukod. Si? Julia. Olya? Oo. O, Olya. Naku, abi na ko kwan, Talia. Talia katong nasa salida sa una sa Ibisibid. Kuya. Nag-lockdown naman. So, unsa may ato, Olya, mutubag ka sa tungatig mo, Olya? Oo. Kung si tubag ni mo, Kaya na sa amin. uy, sa amin. Salamin, ipakita ba kung tama ang tubag ni Olya? Ang imo nga tubag, Olya. Hay! Ay, mali. Mali si Olya. Sige, salamat. Salamat kayo sa pagtawag. Maadyong hapon. Labi na sa ng mga bulhan dura. Maadyong hapon. Hindi ganahan ko maminaw po kini mga purely Bisaya gyud nga mag-yaw-yaw bay. Okay, malingaw ko pagpaminaw sila haba. Pure gyud nga Bisaya. Kay one time na ako dito sa Cebu. Ako dito sa kay Gagaw ba. Sorry ko dito. Minaw ko sila mag-storyane bay. Asno ko daw. Amot malay. Ay, kali ba? Ako ko dito buhay mo. Ano sa mundo pa dito sa kwan sa Visayas. Dito sa Bohol po lahi ng sinultihan dito. Maadyong hapon. Ang babae kay Badji. Shout out kay Ryan Kasanaan Bintayao, Jingle Audan, Anabel Bapayo, salamat. Thank you very much sa inyong paglantaw-lantaw din sa atong live sa Facebook. No? Ay, nyo kalimti live po kita sa YouTube. Kuya Jeff Donato ha. Yan kalimti pag-like na lang. I-like ninyo. At the same time, tanaw lang mo dira. Standby lang mo tanaw. Kung setag ko ni Kuya Jeff. Nabay ilo nga taas or mubo nga di baga sa 10 kapisod. Yan napay dagway nga murag bula. Lingin. Yan napay lips nga murag gihiwa sa 10 ka manghiwa dira sa palengke. Ay nako. So na kung tanaw mo na. Okay ra po. Okay kayo. Salamat kayo. Ay nako Kuya Jeff, greet na ako. Sila ni Papa. Sa may kapasnan from Jingle Audan. Uy, salamat sa pagbasa Kuya. Sa payan ng hapon sir, answer ko sa imong tigmo. Lipstick Kuya. Lipstick na yung tubag. Maligihapon na siya po. Pangalan na si Mary Jane. Apelido. Sa kinagkuan nagloading ni akong Mary Jane Antonio Pisukan. Ay, nalala kita sa phone. Mary Jane ang pangalan mo. Nang boses mo kasing ganda ng pangalan mo. Sinabi mo sa akin yung problema. Awa sa'yo. Ikaw ang malayo sa akin. Naman ito yung kapusik kanta. Ay, Mary Jane. Ginahapon ko ng mga pangang Mary Jane.
Ay, Kuya Jeff, may hapon. Ana si Ryan Bintayo, gwapo jud ding akong amigo. Salamat, bay. Kung naganahan ako nimo ba, supportive kay kanako. Balas gyapon ko. Ay, nagapon kita sa kalinya. Hello. Kaya may hapon. At may buntag sad. May hapon nga. Ay, may hapon dahil. Sige. Sa panganin mo, ma'am? Ikaw anday niya. Jubilin. Jadeline. Masumpad. Masum- Nagas. Taganagas. Oriental. Kumpleto yun, kumpleto ha. Butay, Philippines. Mutubag ka sa tungatid mo. Ito bagya. Try lang. Shout out kay Boss Boyet de la Cruz. Biladso, salamat sir. Magkatanaw. Kung sa'yo tubag di mo sa tungatid mo? Kuhan niya. Dili na. Boda og. Si sumpay nga og. Buda og barong niya. Boda og barong. Oya. Oya. Boda og barong ang imong tubag. Kau ay malayo sa akin. Ay, mali! Ay, mali gihapon na siya. Yang sa klone mo karon niya. Ang klon ako, musakay. Oh. You can ride, you can hide, but you can escape my love. Monay akong clue karon. You can ride, you can hide, but you can escape my love. Bay, hindi kayo nakakanta ba? Escape by Enrique Iglesias. Unsa pa man nga tubag nimo? Kanang kuhan daw ya. Bukag. Yang bukag. Yang tubag mo yang bukag. Mo yung pingadadaan namin ni Jojo sa una magkamang kami ng batag nga tubukid. Oo, magda kami ni Jojo, magda kami ng kamuti, butang namin sa bukag. Mali po na. Yang bukag. Kaiban ko si Jojo sa wada. Wala na. Kuhan ko yung mugret ko gamay lang. Mugret lang kagamay na. Sige, padayon. Mugret na ko siyang sinene. Manat ni Neta. Pag sumahilin mo lingtad. Oo. Pero na lumanggi ang mga itig. Tuhak-hak. Sige, katawa. Ay, yang bukag yang matubag mo, yang bukag. At sa pandria, mga bata, bilin na po mamingsin kay Dagan kayo? Abi na ako, dagan kayo. Singit siya po, Sige, pasingita. Hello. Laya, hapon. May hapon. Kisa ni? Yan lang naman din lang nila siya. Taga-nagas gihapon. So, pani mga avid listeners gid sa DXHM labi na sa programang Tigmo. Mutubag ka na po sa Tigmo. Try lang yan. Try lang. Unsay na po yung matubag? Dili na butas og medyas siya. Butas ug medyas ang imong tubag sa Tigmo. May hapon. Shout out kay Parinimar Mandagyo. Ang imong tubag ay mali gihapon. I'm sorry, my love. Ay di malas pag yun. Tanda may ID Dito na. kaso niya. Ha? Baso. Baso. Ang baso ko. Mali gihapon na. I'm sorry, my love. Unsa pag yun? Mugret na ko yung gamay lang. Sige, padayon. Mugret na ako sa mamanita lang kami sa naramanggiyo. O kahit tinilog na nag-ibot. Okay, maitim. Okay, kaya lang yung saga. Pinsaypan. Kasi litit, marintad. Ay, pwede mo rin yung sagsong niya. Yes, unsa man nga kanta? Sige, pagitaw na to ha. Salamat kayo sa pagtawag. Maadjong hapon sa inyong tanan dira. Atong oras mga pinangga, 48 minutos, bilabay sa alas 4 sa kahaponon. Kuya Jeff, samot man ka kagwapo, sige kag tan-aw sa imong sige kog tan-aw sa imong live. Ay, salamat. Mali ka nahanakon ka ng mga tao, ng mga supportive kayo sa pagkatao nako. Walay bidaig sa ako. Nga tao dito sulugan. Kamuro dito ba? Kung mato ko dito, mayon na sila pwede pangita gini dyan. Pero kamu nga tan-aw dito sa tuwa live, pwede
Ganahan ko, baka nung mugugwap ko. Ay, nako. Kuya, may hapon pwede mag-greet. Greet lang nako si Lola Lily nga naminaw karon. Thanks. Gikan kang Cheryl Masanggit. Idol, hapon diha. Uy, may hapon. Dodski, tunong maungat. Salamat sa pagtanaw. Unsay tigmo, sir? Uy, ang tigmo nato ani ay tigmo kung jutay labing dakuan. Apan dakuan labing jutay. Mo na itong tigmo, no? Kung usay tubag nimo, sige tawag ha kung may tubag din ha. Dili na siya rilo kuya, dili gihapon na rilo. Nako. Kaya nagtubag og rilo dili gihapon. Oh, idol daw ka sa akong migo. Salamat sa pag-idolize nako ha. Kay idol po nako ni si Ryan Bintayaw. Manay pinaka-amigo nako sa tanang mga amigo nako. Kanang ka na makit-an mi sa dalan kung kami maguban, gukdon mga babae. Ha? Gukdon siya gyud. Kung sa kasong yato sa mga tumikuan kanang magkuan mi ligo mig dagat. Ang tanaw sa mga babae kani si Ryan Bintayaw. Ang damay bata niya. O sa tigmo dol. O unang tigmo dol. Ang tigmo nato, balik ko nato, ani ay tigmo kung jutay labing dakuan, apan dakuan labing jutay unsay tubag ninyo. Ha? So kung doon na mo itubag, tawag lang, gwapo lagi ka kuya og ilong. Ilong lang. Ako Kuya Jeff, ilong po Kuya Jeff. Ay, salamat. Thank you. Nana dyan na kayo sa ako at tasog ilong. Okay kayo. Patay ka yan. Pag na kayo sa kuha na ba? Ryan din tayo. Hindi ka sultan tasog ilong. Kanila ginubad rin nga nagtanaw sa kuha. Ay, nako. Sige, dragabo kita sa tugalin niya. Hello? Ya, balik kong tawag ya. Balik kong tawag. May ganyan, kinakasulog pa ka, no? Sa kadaghan sa mga nitawag, kagahapon, ikasukaan ko. Nanim tawag sa kuha kagahapon, wala na akong tubag. Pati sa kuha, lagibay. Nga ganyan mo si? Si Judilin. Nakabalik ang tawag, ha? Apti kay kagamot. Sige, unsa may another nga tubag di mo sa tugatig mo? Kuan na, dili na ka nang naka-helmet, nakapantalon, nakapulo, nagsakay motor. Ni tama nga mag-drive og motor. Naka-helmet, naka-pantalon, naka-jacket. Kay kung dili mo magtarong karon og suot sa inyong mga kuan, nga gamit nga pang-drive sa motorsiklo, desmati, dakpon gyud mo. Labi na ko di mag-helmet dakpon mo, gukdon pa mo nyatod ni. Mali gihapon. Mali gihapon na siya. Unsa pa? Unsa pa? Wala na? Si Ju. Bambu? Oh, si Bambu og si Rambo. Mali gihapon. Hindi gihapon. Parang tao nga nagkaunog saging dila karon. Moy. Saman. Tao nga musulod sa balay. Musulod sa balay. Moy. Ay, mali gihapon. Mali gihapon na siya. Ganit jud, mali jud. Abi na ko tama na. Sige. Daghang salamat sa pagtawag. Mayong hapon. Abtik si kamot, no? Kay ang uban diri ba mga suko na lang kay dili na ako matubag ang ilang mga tawag. Kuya Jeff, uy, ba kuya akong answer. Uy, ang tubag ni 14 is ba daw iyaha nga tubag. How'd kaayo na si Ryan basta 6 idol. Idol daw ni Ryan. Yan dili na boses o boses sa tao. Dili gihapon na Jenny bayakag magbutong dili gihapon na siya, no? Kunya napadri Kuya Jeff, cute bitaw ka kuya. Ay, salamat. Thank you. Muli ganahan ako sa mga tao, 40 pesos ko pagkatao. Okay kayo. Pero manay okay kayo na lang. Di ka masataan eh. Pwede na ba kasulod diha gikan Davao migo? Ay, sa pagkaibaw na ako migo, dili pa pwede. Di pa pwede. Gina dili pa taga Davao, pero kung
doon na kay kuan, doon na kay travel pass gikan sa gobyerno dinha nga pagkamatuod wala kay kuan kanang tahi karon certification to travel kumbaga gikan mismo sa opisina sa mayor. So pwede na. Pwede ka maka-adto diri sa Mati. Pero kung wala, siyempre kung magkuha ka niya ng certification of travel, di ba? Kinahanglan ka magpa-medical sa kauna. Bago ka maka-travel din sa sa Davao Oriental. Ano pa kay nako, no? Pero kung gusto kag dugang pa impormasyon na Mr. Ryan Bintayao ang akong amigong pugi, kinahanglan nga magtan-aw pud ka sa mga site dito sa mga page sa Davao Oriental na dito na mga impormasyon dito. Then mga health advisory sa Davao Oriental na gihapon dito. Kita nimo i-search lang nimo kay na sila mga pahibalo dito. Ako kay ko nagabasa-basa mo dito kay may makita na ako mga negative na mga mensahe ko gunahan basa nga. Gusto na ako kanang mga positive. Ano mo kung mahigugmayan? Positive. Ay! Oy, dili po sa to kalinya. Hello. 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 Ay, dito. Oy, hello. Kinsa ni? Si Joy Sangkaan, Ay, Joy Sangkaan. Taga-asa gani ka, Joy? taga Davao. Ay, taga Davao. Taga Davao. Asa ka sa Davao, Joy? Sa ano po, sa Baguio District, Davao City po. Baguio District. Doon na ba ni sa inyo yan? Si Joy Sangkaan, taga Baguio District. So Joy, nakitubag sa tugatid mo karon? Mag-greet lang po kuya. Ay, mag-greet lang di siya. Sige, padahil sa pag-greet, Joy. I-greet din ako ang papa nga nag-birthday karon kay Papa Jeffrey Sangkaan. Hi, Pa. Happy birthday and I love you. Salamat. God bless. Alright, salamat. Happy birthday, Papa. Papa Jeffrey Sangkaan, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa Jeffrey Donato Sangkaan. Ay! Ang damay ko. Dili na siya mani, Kuya Jeff. O dili gihapon, dili na siya mani. Dili na bibiwil, Kuya Jeff. Dili gihapon. Ngayo ko og textmate Kuya B. Kung si gusto di mga textmate kanang sama ni Ryan Bintayao. Okay, si Ryan mga ni mo hatag ni. Di mga hatag ni number, no? Di kaya nakuton Kuya, dili gihapon kuton, no? Di gihapon nagkuton, no? Kuya Jeff, kana lakas kana Ryan Bintayao kay lakas kadiha o bitaw lakas ka bitaw sa kwan yan sa Davao. Amigo ba mo ni Sara ni Mayor Sara sa Davao. So lakas gid ka. May hapon ka si Sar. Kumusta to kinabuhi? Okay lang gihapon. Okay kayo. Imong kinabuhi okay lang. Okay kayo. Pero wala na okay kayo na kayo. Okay tungod nagkakubik kita. Kayo na kayo. Malas kasi sa nakita ninyo. Klaro ninyo iyahang beauty. Probably beauty. Ay, nako. Ay, sige, diriga po kita sa tugalin niya. Hello. Hello, may hapon. May hapon. Kisa ni? Hindi niya sa Kalapagan. Hi, Lynn. May hapon sa inyo nga tanan sa Kalapagan. Silingan mo ni Junjun? Kaila ko yan. Kaila kan Junjun. Silingan mo dira sa Kalapagan. Dili po, laylay o naman. Laylay sila. So, si Junjun, mo na isa sa mga amigo na ko sa PRG nga, butan ni bata. Butan. So, Lynn, unsay tubag ni mo sa tugatid mo, Lynn? Dili na sling bag yan. Sling bag? Sling bag. Ang sling bag nga tubag ni mo atong tan-aw ng bulang kristal kung tama ba ng sling bag, kay hindi mag-sling. Kung walang sling, walang bag. So, ay, mali. Ballpen yan. Ballpen. Uy. Ay, niligapon. Maligapon ng ballpen. Kung sa pag yun? Lapis. Uy, lapis. Balik sa pagka-grade 1. Ay, mali. Yeah, ligid daw. Ligid.
Ay, yapon. Salamat na lang ay. Maligid tanan, oy. Damay gid perminti apelyido ni Vice Governor Baba kani atong programa. Sa gagmay ba? Sayang niya, oy. Oh, dami na apelyido niya. Sige, oy. Malas man, oy. Ikaw Kuya Jeffrey, oy. Oy, perminti. Basta din mo tawag din gani nga mali ang tubag. Isulti din niya na, sige, oy. Lakaw nami, oy. Tama na, oy. Pati po na apelyido ni Kuan ni Mayor Nestor sa Tarragona. Kami na dito sa Kuampot, si City Councilor, no? Pupong. Akong amigo nga, gwapuhon lang gamay kay. Mas gwapo-gwapo man si gamay sa Kuan. O na, kung mag-uban mo po ni Kagawad Pupong, magpalay po gamay sa iya, kay para siya mapansin sa pikas, dili po ko pikas, mapansin po ko. Kung siya mapansin siya dako dito, ako dili gamay lang. Mana siya, mana si Kagawad Pupong, oy. Ay hapon dalawan, kumusta? Zipper o bulsa ang akong tubag Kuya Jeff, ay dili gihapon. Dili gihapon na zipper or bulsa. Ngayo ko og uyab kuya, tagay ko bi. Oy, regards ko. Dool regards ko. Next kuya, sulod radyod kong tawag. Bitaw si Joy, ikaw din na Joy. Oh, ikaw dito ni sulod ka ganina, no? Yeah, so congrats kay nakasulod na gid ka. Yon, hi kuya, may hapon kanang kanang mga gwapo daw Kuya Jeff ang akong gusto. Ganahan sa mga gwapo nga mga lalaki. Sana all, ay mo gwapo oy. Sakitan ra mo. Kung gusto ninyo kanang mga lalaki kanang handang damayan ka kahit na anong mangyari. Hindi sa kagwapuhan kundi sa kapangitan. Pinapagyapon sa tugalin niya, buwas suko ni si story squeezer. Oh, hello. Hello. May hapon. Hapon niya. Kinsa ni? Marian Day ni Kandado ng Malik. Si Marian Rivera. Oh, Marian Kandado taga Malik. Hay napigan ining Malik Marian. Tapos sa Don Mariano. Taga Don Mariano di ay tama, taga Malik Don Mariano. So, mutubag ka ni ining atong tigmo karong hapon na. Try kuya. Ay, shout out kay Giselle Clistar. Salamat Giselle. Kan Junior Lascamana, hi John. So, unsay tubag nimo? Tao na nagsuot og sapatos. Tao nga nagsuot og sapatos ang imong tubag sa tugatigmo. Sige, tan-aw na tong bulag kristal kung tama ba ng imong tubag. Kanang imong tubag sa walay paglipod-lipod atong tan-awon. Sugo. Mura mag mga naga-announcer sa radyo sa ibang mga radio station sa Davao, no? Take suga ba? Paggawas. Ulo na ito. Ay, malig hapon na siya. Malik. Kampana sa simbahan niya. Kampana sa aming simbahan. Malik hapon. I'm sorry, my love. Ay, malig tanan. Ang dili gitumpak gihapon imong tubag. Hi, Ate Jean Indong, shout out. Great na lang ka. Sige, padayon sa pag-greet. Great time kung papamili ang family o kang family. Kandado pa rin tulingin family. Anak lang niya. Sige, daghang salamat. Kanta. Kung sa man nga kanta? God give me you. God give me you. Sige, I will give you that. English speaking word. Ay, Kuya Jeff, sayang kalisod ana nga tigmo. Uy, he. Uy, lisod no? Pultahan Kuya Jeff, maligihapon na siya. Maligihapon na pultahan nga tubag nimo Miss 14 pa edad siguro ani kay 14 na pangalan niya, no? BB oil na Kuya Jeff, dili gihapon
Kang Rosalito Antonio Bastian, happy birthday sa akong anak karon na si Sed Bastian. Gikan sa iyang papa nagtan-aw mi sa imong live diri sa Manila. Salamat sa pagbasa. Uy, happy birthday ha. Kang Sed Bastian nga nagselebrar sa iyang adlaw nga natawhan karong adlaw. Sana all. Oh, ay nagkudri. Sana all. Wow, sana all. Dito tinuod na idol kanang gwapo man lang ng kanang gwapo may lang nagpermero bitaw pagkadugay ana malura na mga ana ay pero kanang mga pangit mga joker kay na lami kay na ikauban sa manamo kay ako sa una gina-reject ra ko kanunay kung manligaw ko pero pagka nagkadako na ko na mag-reject pero panagsa na lang kay mujok naman ko kay hilig man na sila mga joker daw. Ina-reject ko sa una bay. Ina siya kul buyet, na si buyet bilatso, mamana siya akong ko dito sa una sa Ignacio. An arami kanunes mga babae sa mga gila sa mga tubangan. Ina-reject ko pero siya dili. Sana minyon niya sa titang. Ay, dragapon sa Togalinya. Hello. May hapon. Isa ni. Sa may ato mo tubag ka sa tumatig mo. Try lang niya. Kung sa'y try din mga tubag. Iyo na maguyab yan, naglamano. Sana all. Naglamano, maguyab. Ay, maligihapon na siya. Maligihapon. Sige, be. Padayon, be. Naglagan ako sa Rizal Sumbadon. Diyon Sumbadon. Kung katilingan na rin, nagdayan-duyan. O pinarandit na niya ito, dyan na ito. O kumbana yan. Kumbana. So, wala to. Pwede mag-request yan. Kung sa man, nga kanta. Kung matitigulang. Gugmas tigulang. Uy, may hapon, mga senior citizen din ha, no? Salamat din. Uy, sa pa yan. Salamat sa pagpamina, may hapon sa tanan nga naka-DXHM dira sila mga nakadibang kapanimanan. 5 minutos bilabay sa alas 5 sa kahaponon. Oy, salamat kay sa mga nagtanaw ha. Nga always nakaantabay gihapon kuya, dili na buhok nga gibutangan og gel. Oy, dili gihapon na siya. Yan, Kuya Jeff, may hapon dira kanimo pakigrit lang sa akong uyab nga naminaw karon sa imo, sige katawa. Yun. Nakasmile daw yung uyab. Sana all ay uyab. Kami walang all. Sana na lang. Wala kami mga all ha. Sana na lang. Hi to Auntie Lydia Bitak, shout out kang Mandabon Eva, asa di siya? Eva Me. Yan, thank you so much sa pagtanaw, sa pagtambay-tambay sa Tugal Live. Shout out sa inyo din ha, labi na kay Giselle Kistar. Hi, thank you so much mga guys ha, sa inyong pagpaminaw din ha. Yun. Alright, napagyapon, pati naghana sa mga nabasa jud nimo kuya, salamat. Way sa payan, no? Yan, tag na ako, asa nako. Siyempre, tagnaon ako na siya karon diri sa Maki. I'm sure. Tapos nagkaon og kining durian. Nagkaon siya durian, panigurado. Ay nako, sige, diri kita sa Tugalinya. Kay mag-outag sa iyo karon. Okay, tiksan ta, start na daw sa iyo. Kani. Tutubag ko ni. Hello. Iwan tingog. Hello. Majong hapon. May hapon. Kisa ni? Si? Ay, si Jaya ya. Si Jaya. Kumusta naman ka, Jaya? Kumusta naman ka? Kasi kadung na ako siguro. Kasi monitor. Kumusta naman ka, Jaya? Hello? Palong hina signal or lubat ang yahang city. Nung ko lubat yung kasing-kasing. Buhay talaga. Kanina lang. Hello?
hinang signal sa smart karon siguro sa itong studio. Okay, putol-putol man. Smart man to. Smart na kung gikon kay wala man sila dayon. Hello? Hinang signal. Sige, dito lang mo sa TM na po. TM po. Oy, hi nga to kay Agaw Roy. Buntad na to. Salamat sa pagtanaw, Gaw. Musta dra, Gaw? Malay gyapon ang pag-implementar, Gaw, no? Sa mga balaod nun. Ano maayo, Gaw? Balay Tilidja. Oh, nado si Tilidja sa Balay Donila. Naka-home quarantine sa Tilidja. O, sige gyapon og pangano kuan kanang iyahang pro-life. Kanang pro-life insurance para sa Tilidja. Kay kung apil mo anak kay nindot daw na mga pinangga yun. Ako mapil pud ko anak karong makasuldo ko 1 million kada adlaw. Really billion. Ay diri kita sa linya. Hello. Hello, may hapon. Yes, may hapon. Kinsa ni? Muslim. May suli daya. Si? Muslim. Si Lins. Ito? Muslim. Win Lislin. Kanindot si mo pangalan. Layo kaayo. Win Lis. Win Gatsalyan Lislin. Win Lislin. Sumutubag ka sa tig mo. Dili na bagya. Bag. Ang bag ay maling hapon. Antipara yan. Antipara. Ay, di hapon. Usa pa? Ay, wala na. Ibutang din niya, bay. Ayun, payag. Uy, malig hapon ng payag. I love you, Jeff. Uy, salamat. I love you today, ha? Salamat kayo sa pagtanaw din, ha? So, man na ingon niya sa kuha ba nga, apil mo sa kining pro-life insurance daw niya. Okay, kung ma-apil mo niya na mga higala, panigurado, naagid mo yung insurance. Insurance sa inyong kasing-kasing. O, gitagaan ko ni Yami og merienda. Kami kaayo bay. Sana all na maghatag. Tagaan ko kanunay. Three kastod. Salamat yan. Salamat ang atong birthday celebrant si Yami Halipa. Ang pinakagwapa niya, sexy pagtuwa. Sana all. Okay, napagyapo sa Tugalinya. Hello! Maadjong hapon. Ayong hapon, kuya. May hapon. Kisa ni? Ay, si Andy ay niya. Si Ann. Taga-asa man ka, Ann? Sa Villarreal. Ha? Sa Villarreal, Palagoma. Si Al, tama ka to, nakatubag na, di ba? Nakatubag naman ka, ano? Oh, yan. Tapos, unsa may ato karon-an mo, greet na lang ka. Sige, padayon. Sige, padayon, An. Greet na sa Pesero ang po. Ang upgrade PDI kay ni Ann Pumulibay o Gaspi Pumulibay Karkatawa. May 27. Okay, Imalin Marondan, Emily Samuel Marondan. Salamat sa greeting. Okay, ano na lumang-iyo. Kana lang, kuya. Alright, daghang salamat sa pagtawag. May hapon ra kaninyo nga tanan, ha? Okay, napa, sige. Alas 5:15 lamang kita kutob karong hapon ng mga pinangga, no? Labi na kay ugma, last sa Biyernes katapusan na po ni sa ato nga programa. So kinahanglan nga panigurado nga dapat makatubag mo sa tugatig mo. Kuya, pwede na makauli diha sa Mati gikan Davao. Sa pagkaibaw na ako dili pa gyud pwede, no? Sa pagkaibaw lang nako sa kung kay namang ko mga amigo nga ning adto dito ta sa Tagum pero wala gi pauli nila. Gipakuha nila og travel pass sa ilahang sa diri sa city. So kung sa Davao gihapon mas lala sa Davao kay nagibutang dito nga advisory sa kung beach tanawa dito sa kung timeline nga advisory nga ginadili pa ang Davao nga mugawas ang mga tao dito sa Davao padugay sa Davao Oriental, no? Kung adto man diri so i-quarantine almost 14 days. Kung matupod ka sa Davao, i-quarantine pud ka. So ana ang buhaton 14 days gihapon, no? Sa pagkaibaw lang nako na kay ako nagpaminaw pud ko sa programa sa kong amigo na si Mac Amora. Mo pud ang ginasulti niya. Okay? Napagyapon sa Tugalinya mga pinangga atong dagapagdagad. Hello.
Hello, kuya. Oh, may hapon. Hapon po. Kinsa ni palihog? Kuya. Si Ann. Uy, si ato Ann. Tubag sa tingmo. Mo tubag sa tigmo. Unsay tubag nimo? Dili tao nga nag-drive ug motorya pas naka-helmet. Uy, magdra-drive ako ng motorsiklo. Nga naka-helmet kauban ako. Uy, mali mong tubag. Mali. Kuya, lipstick. Ha? Lipstick. Uy, sa to? Lipstick. Lipstick! Kana. Uy, mali gihapon na siya. Eyeliner, kuya. Eyeliner. Ang babae man ito na. Ang babae lang mga tubag, no? Ako, niya, Ay, natin kuya, answer. ang nagpatubag kay Lucky. Sa pa yung answer din mo nga lain din ha. Ganang tayo. Uy, payong! Hindi gihapon. Sabi mali gihapon na siya. Payong. English na lang ko kuya eh. Sige, ay, padayon, ay. English na ako nga mga naglubot pa eh. Uy, Basta bata na. papa, nagtrabaho ko sa Mati, Pilido family, ang Brigade sa mga dala sa Dawan, tapos, ang Florita family, hiniras akong family, Princess Lao family, Princess Lau. Nation family, Panalang kuya, salamat. Alright, daghang salamat sa pagtawag ngayong hapon. Pakigreet lang ko sa kuang paryente dinha sa Mati Reyes family. Yan, gikan kang Azer Seer. Yan. Ngayong hapon Kuya Jeff, o ngayong hapon sa Adgaw, sa tanang mga tigpaminaw sa ibang programa, sa atong tanang mga kaigagawan, ngayong hapon kanila tanan. Salamat Gaw o God bless you Gaw. Gikan kang Roy Buta dun nato. Hi Jeff, greet ko sa akong family sa Barangay Buso, Donato and Garcia family. Thanks pagbasa gikan sa Bahrain. Hoy, may hapon sa mga taga Bahrain. Thank you very much. So, yan, isang OFW all day from Bahrain. Donato, yun, maraming salamat po ha. Yan, so mga gala, namilit kita kay wala kita yung oras, no? Kay sugod karon ang Santos ng Misa niya Rosary. So salamat ninyo katanan sa pagpaminaw, mag-uban-uban gihapon kita umapuhon kay katapusan na karon sa manahuna kining pagpatubag ug kining programa katapusan na karon sa manahuna by 29 so mag-ina ning atong programang tigmo-tigmo sa kahaponon. So siyempre ako mapasalamaton kaninyo nga tanan. Gikan sa akong kasing-kasing, napapasalamat ninyo nga tanan sa inyong mga pagsuporta, pag-ubad kanako. Labi na pasalamatan ginako si Madam Maricel and Boss Jojo Maginsawan. Boss Jojo, salamat sa Maricel and Jojo sa patusan. Igar Felix o Calcul Billior Donato. O siyempre, Miss Lisel Morales ng Tagum City, no din grinder. Atlas may Madam Public Market. O Gisel Marketing ang tigama o tigapudapod sa mga epektibong herbal products. So, salamat kaninyo nga tanan mga pinangga namong tigpaminaw. Salamat kaayo sa mga naninaw, nagtanaw sa tugal live, bisag asa man karon sa kalibutan. Ug syempre sa mga naninaw sa tibuok probinsya sa Davao Oriental, kini si Jeffrey Las Camana Donato. Manamilit na, bye-bye, God bless kaninyo nga tanan. Ikaw man ang nagtimo, imo sang bambaron. Lagi, nakatagaan tayo mo.